Ang uluhan sa Ebreo. Salmo ni David nga alagad sa Ginoo. Giawit niya kini alang sa Ginoo sa adlaw nga giluwas siya sa Ginoo. Gikan sa iyang mga kaaway ug kang Saul. Gihigugma ko ang Ginoo. Siya ang naghatag kanakog kalig-on. Ang Ginoo mao ang akong tigpanalipod. Siya ang lig-on kong puta ug manluluwas. Ang akong Dios akong kalig-on ug siya ang akong dalangpanan. Manalipod siya kanako sama sa tamin ug luwason niya ako kay siya ang akong sandiganan. Nagsangpit ako sa Ginoo ug giluwas niya ako gikan sa akong mga kaaway. Dalaygon ang Ginoo. Nag-anam ang kahugot dinhi kanako, ang pisi sa kamatayon. Mitikyop na kanako ang bawd sa kalaglagan. Nagulat na kanako ang laang sa kamatayon. Ug ang lubnganan nangandam sa paglamoy kanako. Sa akong kalisdanan, gisangpit ko ang Ginoo. Nagpakitabang ako sa akong Dios. Gikan sa iyang templo, gidungog niya ako, ug gipatalinghugan niya ang akong pangamuyo. Unya nauyog ang yuta. Ang mga patukuranan sa kabukiran nangatay og usab kay nasupok man ng Dios. Mibulhot ang aso gikan sa iyang ilong ug miguwa sa iyang bakbak ang kalayo ug baga nga nagtilaab. Gitukas niya ang langit ug mikunsad siya sa sinapnay sa naglugitom mga Misakay siya sa kerubin ug tulin siyang milupad sakay sa mga pako sa hangin. Gihimo niyang sa likod ang kangit-ngit ug giputos siya sa mabagang dag-ong. Gikan sa kahayag diha sa iyang atubangan, miguwa ang mga yelo ug nagdilaab nga baga. Ug mitadla sa bagang dag-ong. Unya misinggit ang Ginoo gikan sa kalangitan ug milanog ang tingog sa labing halangdon. Ipana niya ang iyang mga kaaway ug nagkatibulaag sila. Ipakilat niya ug nanagan siya. Unya nadayag ang kahiladman sa dagat ug nakita ang mga sukaranan sa yuta. Sa imong pagbadlong sa imong mga kaaway, o Ginoo, nangusmo ikaw sa kasupok. Ikan sa langit gikapud niya ako ug gikuha gikan sa lalom nga tubig. Giluwas niya ako gikan sa gamhanan kong mga kaaway ug sa tanang nagdumot kanako. Kay wala ako'y nagtag-anan kanila. Sa dihang nagkalisod-lisod ako, mihasmag sila kanako apan gipanalipdan ako sa Ginoo. Gilikay niya ako sa katalagman
ug giluwas kay nahimuon man siya kanako. Gigantihan ako sa Ginoo kay matarong man ako. Gipanalanginan niya ako kay dili man ako sad-an. Gituman ko ang balaod sa Ginoo ug wala ako musupil sa akong Dios. Gibuhat ko ang tanan niyang sugo ug wala ko supaka ang iyang pagbuot. Nasayod siya nga wala ko maglapas ug gilikayanan ko ang dautan. Busa, gigantihan niya ako tungod sa akong pagkamatarong ug tungod kay dili man ako sad-an. O Ginoo, matinud-anon ka ngadto sa mga matinud-anon kanimo ug maayo ka niadtong hingpit. Sa mga putli ka, apan makigbatok ka sa mga dautan. Luwason mo ang mapaubsanon, apan ipaubos mo ang mapahitason. O Ginoo, gihatagan mo ako kahayag, ug iwagtang mo ang kangitngit. Gihatagan mo ako kusog sa pagbuntog sa akong kaaway, ug gahom sa pagpukan sa ilang mga panalipod, pagkahingpit sa mga buhat sa Dios. Kasyaligan gayud ang iyang mga pulong, manalipod siya sa tanan mudangog kaniya. Ang Ginoo lamang maoy Dios, ug siya lamang ang atong panalipod. Siya ang Dios nga naglig-on kanako ug nagbantay sa akong paglakaw. Iya akong ipanalipdan didto sa kabukiran. Gihimo niya akong sama katulin sa usa. Ibansay niya ako sa pakig-away ug makabingat na ako sa labing gahi nga mapana. Gipanalipdan ug giluwas mo ko, O Ginoo. Ang imong pag-atiman nakahimo kanakong gamhanan. Ug ang imong gahom naglig-on kanako. Gipamutang mo ang akong mga lakang, ug wala gayud ako matumba. Gigukod ko ang akong mga kaaway, ug naabsan ko sila. Wala ko sila lungi, hangtod nga nalaglag ko sila. Ipangluba ko sila, ug wala na sila makabangon, ug nagbuyod sila sa akong tiilan. Gihatagan mo ako kusog alang sa pagpakigubat, ug kadaugan batok sa akong mga kaaway. Ipadagan mo ang akong mga kaaway, ug gilaglag ko ang nagdumot kanako. Nagpakitabang sila, apan wala gayoy nakaluwas kanila. Misangpit sila sa Ginoo, apan wala sila motubag. Gidukmok ko sila sama sa abog nga gipadpad sa hangin. Giyabo ko sila sama sa lapok sa kadalanan. Giluwas mo ako gikan sa masupilong katawhan, ug gihimo mo ako nga hari sa kanasuran. Ang wala nako iilhi kaniadto, karon ako ng mga alagad. Inikadungog nila kanako, musugod dayon sila sa akong sugo. Ang mga langyaw muyukbo kanako, nawad-an sila sa kaisog, ug gikan sa ilang mga kuta, manuol sila kanako managkurog. Buhi ang Ginoo, dalaygon ng aking tigpanalipod. Isangyaw ang pagkagamhanan sa Dios nga akong manluluwas. Gihatagan niya ako kadaugan, batok sa akong mga kaaway. Gitugyan niya kanako ang kanasuran, ug giluwas niya ako gikan sa akong mga kaaway. Gihimo niya akong madaugon, ug gipanalipdan niya ako
gikan sa bangis nga mga tao. Busa o Ginoo, daygon ko ikaw taliwala sa kanasuran. Ug awitag nga mga pagdayeg. Gihatag sa Dios ngadto sa iyang pinilingari ang mga dagkong kadaugan ug gipadayeg niya ang iyang gugmang walay paglubad ngadto kang David ug sa iyang kaliwatan hangtod sa kahangturan.